Nganong ganahan makasadako, ma'am? Mas dinit mo tong dako kay tong lami ah. Unsay ma-feel sa unang sulod? Putang ina. Depende ra unsa man kasi nga kanang sulod ba? Depende na nimo unsay ma-feel mo sa unang sulod. Kuhan ka ng... Ay, ba't katawa? Kuhan ka ng murag. Sakit ba? Sakit, nakatry na day ka. Dili ba? Ka nakatuli ka na So, meaning ang cotton buds imong gi sulod sa kuan. So, unsay piliin mo? Dako or gamay? Saktura. Sakto ra. Di ka ganahan sa dako, di po ka ganahan sa gamay. Dili ay ganahan ko ng saktura jud. Nakasuway kag dako. Wala sad ko kabalo kay wala ko ka kuan. Wala ka rin si dako. Wala. Sa gamay. Wala. Wala sad. Wala. Pero ganahan ka mo try og dako. Depende. Wala ako'y dako dere. Wala ako'y dako dere. Ganahan ka mo try. Unsay dako na. Dako ba? Dako nga kuan ba? Dako nga kwarta. Di ka na din. Tilawan. Boss, unsa may imong pilion, boss? Sup-supon or tilaan? Tilaan, una, tilaan. Tilaan. So ganahan jud kag tilaan day. Lamin tila, lamin. Labi jud tila. Kapilan man ka nakatila? Kadaga na. Kanagana. So, diyon sa man mo pagtila. Anak. Sa sup-sup day di ka ganahan. Alam sa kayo. Pero nakatry lang jud kag nakasup-sup. O magkuyog mo dyan na doon. Tila. So, diyon sa man mo pagsup-sup. Unsa may gisup-sup nimo? Basta kay gisub-sub na ko dyan. Like ice cream no. Napatunahon dyan ako ang tila sa ice cream. Kaya kung sup-supo na to, magkabulingin man. Umadyan. Diba? Unsay piliyon boss? Ipagawas o ipasulod? Napasulod. Ipasulod! So, ganahan dyan siya ipasulod. Ano? Klaro mo sa sanahong day. So, anong ganahan mo kag ipasulod? Nindot man ang pasulod. Kay, Lain na, oray pagawas. so, nakatry na kag ipasulod nimo. Kadaghan na, oy. So, sa ipagawas di ay? Awa pa, di ko ganahan pagawas. Sulod na dyan tanan. Sulod na tanan. So, ikapila naman ka nakapasulod? Kadaghan na. So, priya karon no. 1-1, nindot ki pasulod. Grabe ah. Ang ula sa nimo eh. Saro pa, huwag magsigig ulan di ay. Magsigig po kag pasulod. Sige, pasulod. Okay. So, sa ipagawas, dili juga ganahan. Di ko ganahan Kuha juga ka nang ihit na juga nang ipagawas. Sayang kay pagawas. Sayang ipagawas di ay. Sayang. Sayang ang gugma nga ipagawas nimo. So, ipasulod yun nimo ang gugma. Pasulod dun ako, pasulod dun ako. So nakatry na juga. Kapila naman ka gugma nimong gipasulod. Daghan na kayo, eh. Nagana di ay. Ako pangutanan nimo, unsay ma-feel sa unang sulod? Sulod. Depende sa imong mga pagtubag. Unsay ma-feel sa unang sulod? Ambot. Kuan. Depende sa Kasi depende. What? Ay, depende sa person. Giyawa sa daya na ano. So, unsa man siya imong ma-feel sa unang sulod? Unsa day? Unsa ikaw na sulod. Depende na lang. Sa imong mindset nimo. Kanang Kuan, nindot. Nindot. So, nindot yun dahil din, no? So, unsa nga klase nga nindot? Kuan. Utong. Ay, kuan. Kanang nindot ka sa pamati. Nindot sa pamati. Like, sa una nimong sulod sa eskwela. Oh. Excited. Nindot to, excited. Ma'am, unsa imong pili, ma'am? Dako o gamay? Dako, para worth it. So, dako kay worth it ko, no? Unsa nga klase nga dako, ma'am? Kuan, dako ko gugma para niya. Dako day, gugma day para niya. Sa gamay day. Lain na sa ganahon na nila. You know? So, sa gamay day, ma'am, di ka ganahan. Okay raman, pero mas bet dyan ang dako. Hindi, wow. So, naka-testing yung dako. Oh, ito sa barko. Kisa may kusog manguot, ma'am, lalaki o babae? Kisa may kusog manguot, babae o lalaki? Para na ako kay nakiki manyak po nun. Lalaki ko no, kay manyak ko no. So, naka-testing na kag nakuutan, ma'am? Wala. Wala. Wala pa. So, unsa may piliyo nimo, ma'am?
Dako or gamay? Wala ra. Pili ra dako or gamay. Yeah. Walay. Tunga-tunga. Ay, ganahan siya tuwa-tuwa ko, pero mas nindot. Nganong ganahan mo tunga-tunga? Tunga-tunga ya kay dapat sa kinabuhi mago dapat balance jud na. Sakto sad. So, Pwede ka mo pili og gamay, pwede ka mo pili og dako, pero dapat ari jud ka center. unsa ma-feel sa unang sulod nimo? Ha? Unang sulod. Unang sulod. Kulba. Kulba. Unsa nga klase nga kulba? Kulba jud kayo kay kanay pasabot. Una sulod sa po. Una sulod sa college. Kulba, ngano man kulba? Wa kay kaila. Nya ikaw ra pa jud usa gikan kas module nya. Loy, isa man ako ma-friend diri sa kulba jud. Una sulod kulba. Sa may piliyon mo? Dako or gamay? Dako. Ay, dako bro. Nganong ganahan man ka sa dako, ma'am? Mas dinit man tong dako kay tong lami. Ay, ito ako nung lami din sa dako. Sus, pero kapila naman ka nakatrya ng dako. Kausa pa oy. Kausa ba dahil? Pero ganahan pa ka mo drive yun. Dili na. Dili na yun. So, kinsa may natrya ni mo nga dako? Ako ba na? Ay, so, iya rin bana rin ang dako. Ang gamay din, ma'am. Walay gamay lagi. Walay gamay. Pero ganahan ka mo try gamay. Dili sa kong ganahan. Pero mas comfort juga sa dako. Mas comfort. Yes! Kisa may kusog manguot, ma'am? Lalaki or babae? Murag. Babae. Babae! Kaya bawa ko ni mo, ma'am. Ano? So, anong nakaingon magag babae? Ang Kaya ba ko? Ikay kusog manguot, no? ako. So, sa dayong matulog, no? Dili sa perbi oy. Dili na pinay di ay. Yun sa man mo pagkuot di ay. Wala gi ko ra eh. Dang kuot nga ra kusi. Palitan. Mao ni siya. Giun sa man mo pagkuot. Giana ra ko giana. Unsa sa giara ra? Mura sa siya nagsayaw. Kita na giklaro ba og daon sana to. Buhi pa ko patay. Imo din gi gitarong ra din siya. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay, gumalaw.